Unsaon nato pagkabot ang tinuod nga panaghiusa nato mga Kristiyano, kay dugay naman na pamulong sa atong Ginoo, no? Kanang at kanang atong mabasa sa Juan 17:11 og Juan 17:21 ngadto sa 22. Yeah, mga pulong niya nga nagganayon, "Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa." No, ato na ning nasugdan ning topiko ha. Mao ni nahuna-hunaan nato nga sa pagsugod-sugod na to, no? Ay nga atong bag-ong oras sa atong tulumanon, atong giuna gyud pag balik lantaw kining punto, no? Pagtulunan may tungod sa panaghiusa. Kay mura man og sa atong namatikdan, mura man og murag wala lang nato ba? Kini nga atong gihimo nga panagbahin-bahin. Murag wala lang, no? Kung seryoso ta aning atong kinabuhi uban sa Ginoo, nagapamalandong ko nga seryosohon pud unta nato ba? Seryosohon pud unta nato kining iyang mga pulong nga niya nahipatik dire. Mao nga ato dayong basahon kining mabasa na to sa San Juan 10:16. Mga pulong gihapon ni. Mga pulong gihapon ni sa atong Ginoo. Nga naghisgot gihapon siya sa panaghiusa. Atong basahon. Ako po ning gibasa kagahapon, no? O gabi eh. Dito sa plaza, no? Ato ning gibasa. By the way, alang ni atong mag-anhaan, mag musaksian ang atong Dialogos Plaza matag Sabado. Namanggoy mangutana po nako nganong wala kuno ko. Well, naara ko, pero naa namang gugog sa makaanha ko mga alas 5 na dapit o gabi na o alas 6. Mao na ang kung muana mo ang plaza Sabado mga sayo mo, kay sayo mo na magsugod. Mo na wala pa ko ana, mo nang di ko ninyo makita. Yung gabi eh, murag ko anak ko kagabi eh, murag alas sa itong ko ana. Orasa ba sa murag alas 6 na ba to? So mao na nga dili ko ninyo makita og sayo mo kay mauwahi man yung ko ana, no? Dili pra sa una nga makasayo gyud ko, no? Naa pa man gud tay laing giatiman. Oh, mo nang di ko kasayo. So mao na nahisgutan po ni kining akong basahon nga teksto. Mo po ni gibasa na ko pag-una sa akong pagpaambit kagabi eh, no? Diya no sa plaza. Ang maong tudling, San Juan Kapitulo 10 versikulo 16. San Juan 10:16 atong basahon na yun. Matud pa sa atong Ginoo. "Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay." Atong usbon with emphasis. Ako, dili ako nga ako gyud ha. Ato ra ning gibasa, mga pulong ni sa atong Ginoong Hesus. Ato rag ato na ato rang gikutlo. "Ako adunay ubang mga karnero." Sa man mga karnero. Mao ni eh, kita, no? O kung apil manggaling taan eh, no? Mga karnero, iyang katawhan. "Aduna pa'y ubang mga karnero nga wala pa mahisakop ni ining turila." Inong nakasulti man siya ni. Kay sa pagsulti niya ani, bag-o pa man siya nagtapok-tapok. Nagpanawag og mahimong sakop niining iyang turil. Pundok o sa laing bersikulo gitawag nig iglesia o sa lain pod nga hubad gitawag og simbahan o assembly. Basta kay pundok. Kapunungan. O naa pay wala masakop kay siyempre sa pagsugod niya dili man dayon na nga automatic nga daghan dayon. Gitong uban nga wala pa. Oh, wala pa gyud. Ang unang mga sakop aning maong turila, mga tinun-an pa niya, mga apostol. Oh, ug sa mga to, mga nakabig na atong mga higayon na, gamay pa gyud. Na manggali diya sa San Lucas 12 kung wa ko malimot. Tudling 32, no? San Lucas 12:32 kung wa ko masayop sa paghinumdom sa teksto nga ngingon na nga atong Ginoong Kristo. Ayaw kahadlok, gamayng panon. Ayaw kahadlok, gamayng panon. Siyempre, sa pagsugod, gamay pa man yun na. Di pa man na mo daghan dayon. O mo pa ni atong ipasiunang daan sa paghatag og katinawan kay nahinumdum daytod ko ako sa ning hisgutan pod gamay nga dunay mga igsuon nato, oh, nakahinagbo kog mga igsuon nato nga mo ni ila pong sukna sa atong pagtuong Katoliko. Amo ingon sila nga kanang pundok o iglesia o turil sa atong Ginoo, maklaro nato na nga dili na siya Katoliko kay ang Katoliko kung maghisgot og Kristohanon nga tinuhuan, dako man gani pila, pinakadako man ang Katoliko, daghag sakop, naa diya sa mga record, kasaysayan, unsa na mga record nato din ha, official nga kining Katoliko dako nga tinhuan, tawag nig higante, no? Gitawag nig higante nga tinhuan. Matud pa nila dili kuno na Katoliko kay nasa Lucas 12:32. Mo ba wa ba ko masayop? Malangan man kog ako patong baklion mo concentrate sa taon ta diri sa Juan 10:16 ato ning isgutan karon. Giingon man gud diha sa San Lucas, ayaw kahadlok, gamayng panon. So gamayng panon muna nga di lang ko maghisgot sa og pundok kay kagabi eh, nakapasakit na gyud ko dito sa plaza. Oh, nakapasakit na gyud ko, pasayloa ko ninyo. Kay saon man gud nga particular gyud kay ko aning usa ka pundok. Dili gyud ko kuan, dili gyud, di gyud ko mo tolerate gyud nga nabahin man gyud ta. That is a fact, no? Nabahin-bahin gyud ta. Pero sa ako lang pagkatao, dili man gyud ta ko ganahan manudlo aning pagtulon-ana nga usa ra gyud ka pundok kay mabayas man gyud ni. Mabayas gyud ni. Di gyud mo ganahan minaw ani. Kay daghan man gud atong pundok. Pero wa man gud ko'y laing mahimo alang-alang og akong i-revise kining pagtulon-an sa Ginoo para ganahan lang gyud mo maminaw, di ba? Niya di man pud ko politiko. Di gyud ko mapolitiko kay di man gyud mo mubuto nako kay ako ra man gyud mong dad-on sa kapundok. Usa ra man gud po ni katuril, oh, sa katuril. Mo man ni gisgutan sa Ginoo. Nya ging matud palagi gamay man na veritas, di man na dako. Well, Kano sa ba gasulti si Kristo ani? Kay magpermanente ra ba ning gamay? Kanang San Lucas 12:32, tinuod nga sa pagsugod gyud sa iglesia ang gitukod ni Kristo, gamay pag yung sakop. Muna na ingon si Kristo, ayaw kahadlok, gamayng panon. Kay ang labing daghan pa atong higayon na, katong mga grupos mga Hudyo, katong wa pa makapix pa Kristiyanos, o kung sa pa na mga pagano pa o asa pa na mga lugar diha nga wa pa gyud maabti pa pulong sa Ginoo. So mao na. So pagsugod gamay pa, ayaw kahadlok, gamayng panon. Pero dili man guni magpermanenteng gamay. Na diya sa San Marcos, katubang sa masumbingay may tungod sa lisos mustasa. Gipanag-ing ang gingharian o katilingban o simbahan ni Kristo nga basahan ninyo na San Marcos 4. Kamo nalay basa. Nga ang gingharian niya, ang iyang pundok o turil, gipanag-ing sa usa ka lisos mustasa nga inig tanom, ug mustasa ba to? Kamo nalay tan-aw og wa ba ko masayop. Basta usa ka tanom, usa ka liso nga gitanom og inigtubo kuno, mahimong labing dako. Mahimong labing dako sa tanang tanom. Oh, kinahanglan ni, no, kung seryoso ta mo tuon aning Biblia, tinuod gyud nga kapunungan nga gitukod ni Kristo. Seryosohon nato ni mga pulonga nga usa sa ilhanan sa iyag yung katilingban o pundok, dili ni magpermanente nga gamay. Mahimo ning higante, mahimo ning labing dako, mahimo kong labing dako sa tanang tanom. Gipaagi niyang sambingay, pero mahulagway na dayon diya sa atong hunahuna nga kanang sa San Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok, gamayng panon. So pagsugod-sugod na ni Kristo sa iyang kapunungan, gamay pa gyud, natural. Inana man gyud ang organization nga matukod. Di man na mudaghan dayon. Mang-recruit pa man na para mudaghan. Pagkadaghang grupo ron nga sa sinugdan gamay, wa man siguro grupo ron sa tinuhuan nga nagsugod og daghan dayon. Gamay pa gyud na, then mudaghan. Oh. Niya kanus abaga nalitok ni Kristo niadtong unang siglo pa. Unang siglo pa. Na dayon, imagine nimo na mag 2000 ka tuig naman. Oh, di ba, pag tukod yun ni Kristo sa iglesia, 33 AD. So 33 AD, oh, unang siglo man na. Kung wa ko malimot sa pag compute compute, ika 1982 ba to, katong atong pagsaulog na tog Pentecostes, birthday sa simbahan, no, o pundok nga gitukod ni Kristo, di ba? Ato man tong gihimuan pug tema kadtong Pentecost, birthday sa simbahan nga gitukod ni Kristo, ika 1982, no, kung wa ko masayop gyud og muni-muni og hunahuna. Oh, so mag 2000 ka tuig na ang iglesia o turil o panon nga gisugdan ni Kristo nga usara ha akong turil. Usa ka turil. Niya, kung atong imagino na dugay naman kayo dahil nasugdan ni Kristo, mag 2000 ka tuig na gud. Oh. So, mahuna-huna na nato. So, higanti na gyud ning punduka. Dili ni gamay paghihapon. So, makadungog gali mo magwali-wali eh. Nay magwali-wali nga ali mo diri kay kining among pundok mo ni ang tinuod kay gamay rami. Oh, Lucas 12:32, ayaw kahadlok, gamayng panon. Oh. Na karon kung di ta magsusi kung tinuod ba na nga gamay ra gihapon, dili mo tubo, di mahimong labing dako, mo nang moapil gyud ta nila. Di ba? Oh. Oh, atong seryosohon ning Biblia. Mahimong labing dako, no? Basaha ang Marcos 4, giyon sa paghulagway ni Kristo iyang katilingban, iyang gingharian diri sa yuta. Mahimo kunong labing dako. Oh, mahimong labing dako. So, ugon niya kining iyang katilingban o pundok, ngano man yung dili man gyud nato ni seryosohon ba? Unsa miyang giingon, no? Akong usbog basa lagi din with emphasis, laos na gyud sa unahan, no? Apan, ay, sa man to? Nasipyat man. Nasipyat ko. Ay, di ara. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisako pa ni ining durila. Kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Kadtong wala pa masakop sa kupon, saon man, pinagis pagsangyaw. Mo man to instruction sa Ginoo, panglakaw mo sa tibuok kalibutan, iwali ang ebanghelyo, mahayong balita. Para katong makadungog, ma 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 makonverter o mo pasakop. Para mahiusa sa iyang pundok nga gitukod niya. Niining pagsultis Ginoo, wala pa daghan pang wala masakop. Dito pa guni sa Middle East. Dito pa guni sa Jerusalem. Oh. Sakupon gud so hasta ubang mga dapit. So pag ingon niya ni gamay pa gyud sila, niya ingon siya kadtong wa pa masakop sa kupon, mo nang gisugo niya ngadto sa mga tinun-an nga panglakaw para daghang makabig og mudaghan para masakop tong ubang wala pa masakop. Mo man na. Unya kining iyang pundok naagyoy magbalantay. Unya dili ra ba daghan? Usa ka magbalantay aning iyang pundok. Na unsa man ang magbalantay? Leader. Shepherd. Oh. Ang principal nga leader gyud aning iyang iglesyang gitukod o gingharian nga iyang gitukod diri sa yuta. Si Kristo man gyud. Siya man gyud mo'y leader ani, founder. Kanang gitawag na to principal leader o principal ni, principal shepherd. Si Kristo ang maayong magbalanday. Ang gisimboluhan pog bato nga gisalikway. Gisalikway pero gisalikway nila pero nahimong labing importante, di ba? By the way, gikasubo din nato, no? Ako lang na dumduman ako na, na nabasa na to diya sa internet nga dito sa US matay may daog man sa korte itong aprobahan ng same-sex marriage. Di man nato ikahibulong na kay naamos pinadayag 12:9 nga moagi gyud og dominar ang yawa. Na mga panahon gyud ug naapil na ni atong panahon ron nga mo dominar gyud ang yawa ay mga panahon, pero dili no na sa tanang higayon kay sa finishing line gyud aning istorya sa kaluwasan mo daog man gyud ang kahayag, ang katarong. Pero sa karon na experience pa nato nga galabi gyud ang kadautan mo na nga kana mga desisyon sa mga korting tawhanon, adi na to ikatingala nga makadaog yun ang tawhanon nga mga desisyon mo. Para sa atong RH bill diri sa ato ang Pilipinas, di daog yun. Pero hinoon lipay ra pud ang simbahan kay murag wa na ngipon kay daghang gi, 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 amen, no? Parang tagaan pud taon ta pagtuo na nato, majority gud ng Katolisismo. Nalipay ra pud ang CBCP kay wa na ngipon, no? Dili na kapugos ang gobyerno nga ipanudlo gyud ng kanang kanang RH bill unsa nang naa diha diha sa eskwelahan sa Katoliko. So mao na. Ya gini na pong same-sex marriage. Kay kuan lagi human rights, human rights. Kay balo man unta sila nga bisag na human rights pero dili tanang gusto sa tao atong atong kuanon tagaan. Mayon tag gusto o human rights. O sige gusto og mangawa tao. Sige tagaan na to. Atong tan-awon diha unsay apil na to atong pagtuo pod. Di na to usbon pero di sa kuan na kay lahi pa atong tema. No? So mao na gikasubo na to dito sa US nga ni daog brag kuan to gibotohan to mga justice dito mga 5-4. O di ra pud yun kaayo gyud ay kay kuan. Kuan ang ratio 5-4. So murag mao ra pud diri lagay. So mao na no nga gikasubo na to pero challenge gyud noon po ni sa atong simbahan. Kay mo reflect man na kay daghan mangong dili mga matinud-anon nato, bisan mismo mga sakop sa simbahan, daghang dili matinud-anon sa pagtuo kay dili tanang pagtulun-an simbahan gisunod. Ya moingon bitaw sila nga kanang Katoliko dili na tinuod kay sayon sayon ra kuno, easy easy ra kuno. Unsay easy nga kung istriktuhon yun pagtulun ang Katoliko, pagkadaghang Katoliko wala gasunod sa pagtulun ang Katoliko, kana lang pag pag tambong gyud nga obligado man gyud taan ang atong weekly Sabbath, kanang Lord's Day o kanang Domingo o katong sa Jewish, Sabado man to nya, Christian Domingo naman. Kana lang pagkadaghang Katoliko nya, pila ra may makasimba taon ana Domingo. Oh, pero katong mga seryoso pod taga-adlaw pa gani. Oo, maayo. Oh, ang uban, bisag usa wa gali. Bisag usa ka adlaw. Masiluwa ko ha kung dahil mo tamaan. Saon man nga mo man itong pagtuo. So, kana lang din kanang idili ang paghubog-hubog. Pagtulun-an man sa Katoliko, pagkadaghang Katoliko may gawa na. Oh, nya sayon. Dili uy. Dili sayon ang pagkakatoliko. Kung tanawar ko ng basahan ng katekism o kung sa pa ng mga pagtulun ang Katoliko, asa pa ng mga libro mabasa na to. Di ba dili sayon oy? Oh. Opo, na yung mga Katoliko, professional pagali, kawatan, kurakot. O niya, sayo ng pagkakatoliko, dili oy. Tingali, di lang kay strikto. Depende man gud po nas namunuan. Ya, depende man nas namunuan. Dili, dili man punta mo depende saan ang kanang pamaagis namunuan. Kay tawhanon man. Kaya galing namunuan sa atong simbahan, dili gyud ta ka-expect og perfect. Kay mga tao ra pod na sila mo bitaw to kung giingon sa miaging program nato nga nakalibog ra ba ning gingharian nga gitukod sa Ginoo. Oh, kay gipadumala ra niyag tao, niyang tao masalaypon man, di ba? Ah, pagkadaghan na hibaw-an ako mga Katoliko nga mo musulti nako, ngano man ni Beritas, mo na tong pare diya, istikto man. Eh, mayaw ko niyo pangutana na pangutana ng Ginoo kay siya may gatukod ani. Oh, sulayan ra man gud po ta sa Ginoo kung sa kalig-on ang atong pagtuo ba kung ang atong leader ingon ana pod. Sa man day ato gyung gituhuan diya sa atong simbahan, ang pare o si Kristo? Si Kristo. Kanang pare instrumento lang na, pero dili na guarantee nga mga anghel gyud na sila. Unsay giingon ni Kristo diya sa Mateo 23, uno ngadto sa 3? Oh, gisaway gali niya tong unang mga leader sa katong daang tinuhuan, tinuhuang Hudiyo, gisaway niya tong mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod kay otoridad unta sila, pero may raman mo istorya, wa mas buhat. Oh, di ba? O mao ra po niya atong panahon imo katingala nga kini nga atong mga shepherd, naa po'y mga apan kay mga tao ra lagi na mo na ingon makalibog. Pero kung makuha gyud nato mo taning Kristo nga tuhuin ninyo ang ilang otoridad, pero ay lang tuhui, ay lang awatan ang ilang gibuhat nga wala magsunod sa ilang gipanudlo. But pasabot, ang doktrina mo atong tutukan. Ang mga pagtulun-an nato sa simbahan mo atong tutukan, kay kung tutok ta ana, di ta mo tutok anang binuhatan sa pare, kay nang pare di man abot pasabot mapare nga mo anghel dayon. Parehas man ta. Kita mga dili pare og pare, parehas ra ta nga pwede makasala. Di man ta robot nga i-program nga o maayo ra gyud ka, di iga kahimog sala. No, dili. Natay freedom. So ang pare pwede mahimog sala, pwede pod mo mutuman sa unsay pagtulunan. Inana, ang atong kalainan lang sa mga pare nga katungdanan. Kay dili man gyud magparehas atong katungdanan. Sao na lang nga tanan pod pare. Hindi man pod. Kay sa Biblia, di man pod tanan giordinahan ni Kristo, di man tanan gihimong apostol. Mao na, mga igsuon. Sa mao na daghang makalibog. Dahil mo ako, "Beritas, unsa man to sa father nga, ana, pangutan-a ninyong Ginoo ay kung pangutan na ana." So, mao na, mga igsuon. Bitaw, kana mga challenge na kay usahay pod, siguro kita pong mga parokyano di pud ta seryoso mo nang di pud siguro mo seryoso atong pare, di ba? Hindi na lang ta na, no? Pero ato ra pong gihangyo gyud atong mga pare, una mga pare na minaw ron nga seryosoha pod ninyo kay para pod ma, ma kuan ma madasig pod ang mga sakop kay kamugod mo yung gadumala, di ba? Pero mao lagi, di ta perpekto. Atong iampo pod atong mga pari nga magmatinud-anon para mahimong daghan mo reflect po dayon sa mga sakop, madaghan po dayong matinud-anon. Okay, balik ta. Usa ka panon, ito Juan 10:16. Usa ka torilo, usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Nya, kinsa man ning magbalantay? Of course si Kristo. Nya, timan-an nato nga kanang magbalantay makita gyud na, ha? Kanang leader gali nga pilion sa Ginoo makita gyud na diri sa yuta. Kay kung mga karnero gud walay leader o walay magbalantay, unsa may tawag ana? Luoy kaayo. Katong kung giingon sa miagi na tong Sibya nga kung ang pasagdan gali sa Ginoo ang iyang katawhan diri sa yuta nga walay leader, kuyaig man kay malibog man kinsay tuhuan og magsamok na, magdebate na, mag oh, kisa may tuhuan ron og walay leader. Oh, napananglit parehas tanan katungdanan. Oh, parehas tanan katungdanan. Nya karon, inig magdebate na, magsamok na. Na karon kinsa man tuhuan? Nya kung mutuo ka atong usa, mo mo reklamo man puto nganong siya ra may tuhuan nga wa may kuha na to, parehas ra man ta, equal ra man ta. O kung tuhuan po tong pikas, anong siya ra may tuhuan na wala gyud samok gyud, magkalanrakas nga naman kay wala may giila nga mas labaw ang iyang tingog. Mao na nga kinahanglan dunay gyud leader. Na si Kristo dili dili himuon na itong kabalo na. Sa ato gani ako nang giingon sa miagi na itong Sibya nga ngano man lagi nga ang atong nasod na amang gi usa ra ka presidente, nganong dili man daghan. Kung anong dili man daghan ang leader, pinakalabaw sa usa ka nasod. Okay, kung duhaon gud atong presidente, unsa may mahitabo o posible ana? Na, kung dili magparehas ang ilang hunahuna, Na kinsa may tuhuan nya, ang usa ra mo reklamo pud, ang usa nga nganong siya ra man nga parehas man mi presidente. Oh. So, parang ma, ma kuan na, dili na mahitabo, kinahanglan usa ra gyud leader. Mo na nga mo ni hinungdan nga pag-ingon ni Kristo diri nga usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Parehas pud sa atong Supreme Court, no? Ngano ang atong Supreme Court, oh, naay mga justices pero naa man gyud usa nga mas labaw, kanang Chief Justice. Ingon ana gihapon. Kay inig magdebate na di, oh, para tanawa, di ba, kanang sa mga sesyon anang Supreme Court. Di ba di magparehas pud og magbutuhay? Oh, mga justices. Oh. Then ang Chief Justice may manguna ana. Oo. Dayon naagi usa kay inig tingog niya, oh, ha na. Hilom ang debate. Oh. Mao man pud nahitabo pud sa Council of Jerusalem, mao nang konsilyo sa mga Kristiyano nasa Buhat 15. Di ba? So man to, baling debate nila diha. Kay na may mga Kristiyano moingon nga i-appeal paghapon tong kostumbres mga Hudiyo. Oo. Sa pa to tuli ba to og katong kanang pagpasakop nga i-appeal ba tong mga kuan, yung uban moingon nga Hudiyo ra gihapon, dili i-appeal ang Hentil. Ang uban moingon nga tuli gihapon. Moingon nga dili na kay naa na ta sa New Covenant, wa na na i-appeal. Oh, butong gadebate sila atong Council of Jerusalem. Unya, human sa taas ka tugi, kinsa may ni istorya nga nihilom tanan? Si Pedro. O, si Pedro may gipili gyud ni Kristo nga tinugyanan itong paingon na siya balik sa langit. Oh, pagtingog ni Pedro, hilom tanan, then narabay uban maingon nga adili kuno may giisip nga leader das Pedro kay pag humag tingog ni Pedro, ni tingog pa man kuno Santiago. Oh, so si Santiago kuno leader kay kuan man kay siya may katapusan misulti sa may tubag sa Katoliko ana. Si Pedro gyud mo'y leader kay siya may gitugyahanan si Yahweh ng harian sa langit. Pero nganong mutingog po si Santiago? Kay siyempre siya may obispo dito sa Jerusalem. Oh. Inanglan, musulti po siya pero wala man usba ni Santiago ang gisulti ni Pedro. Gidasunan ra man niya. Igo ra siya medasyon. Namang giuban katong debate sa nakita nako sa YouTube nga mo na ilang ilang kuan diskarte sa uban nga dili nga Katoliko nga barugana min sila nga dili man diha. Kung atong ayuhon kuno tan-aw ng Council of Jerusalem, ang leader kuno diha dili si Pedro, si Santiago kay siya may katapusan misulti bitaw siya. Pero siya ba gyud gitugyanan ni Kristo sa mga yawis giharian sa langit? Di man, Pedro man. So si Pedro gyud mo'y prime minister, prince of the apostles. Nitingog lang siya kay siya may obispo dito sa Jerusalem na may kanang protocol pod. Parehas gud kung Santo Papa mo ani sa mo bisita diri sa atong Pilipinas, mo protocol pod, mo adto pod sa kinsa atong kardinal diri, oh, obispo unsa pa diha. Nya magistoryahanay sila. Dili na ingon nga, "Oh, anaabot man ko, labaw ha ay mog tingog, ako rin sigig tingog." Dili oy, dili ingon ana ang simbahan. So mao man na ang pangagamhanan gud ni Kristo ingon ani. Doon na gyud makita nga leader. Bisan mo balik ta dito sa daang kasabutan. Oh, panahon ni Moises, si Moises mo iyang gihimong leader. Gani gi na kung basahon ninyo ng Exodus 7:1, mo man na akong gamiton kanang ilang atake nato nga gihimo ko na tong Dios na Santo Papa. Oh. Tinuod na ako makasabot, gihimong Dios sa iyang katungdanan nga labaw siya. Pero dili kinaiya kay dili man na mamatay man ang Santo Papa, magampo ra man gihapon na. Kana galing giingon nga Dios ang atong Santo Papa, but pasabot na sa katungdanan niya nga labaw samag Dios kay labaw god. Oo, iyang katungdanan. Diya si Moises giingnan sa Ginoo diha sa Exodus 7:1, "Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon." Oh. Na, Dios kuno si Moises. Atubangan ni Paraon, yung Dios may gisulti ana, pero dili gyud Dios actually si Moises kay mamatay mas Moises. Ang Dios di man mamatay. Ingon ato lang to pagsultis Ginoo para mutahod ang mga tao niya kay liman ka titulo sa Dios dad-on ni Moises. "Himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon." But pasabot iyang katungdanan labaw. Oh, ako mo'y ga buot. Oh, maitan ako Diyos ko'y gabuot. Oh, gamitan ni. Mo bitaw tawgon po na tug amahan o pangulo kanang leader. Mao na. So mao to si Moises. Naagi makita nga pangulo o visible head diri sa. Ang pinakalabaw nga head di makita tuwas langit, ang Dios. Nya, pag abot po diri sa New Covenant, siyempre, ang si Kristo mo gi magbalantay o nga makita katong naa pa siya diri. Pero dili man siya magdugay pod. Mubalik man siya dito sa langit. So ang mahitabo, mod ana pug makita nga magbalantay ang iyang simbahan diri sa yuta. So kinahanglan mo pili gyud siya og leader. Ayha siya mosaka dito sa langit niya, gihimo man ang Kristo. Di ba? Ato man gyud ang gihimo diri pod sa atong bisag katilingban lang nga tawhanon pananglit oh. Kung maaksidente, simba ko, ang atong presidente. Oh. Di ba magpulit tag kuan? Ato ring pulihan yang katungdanan? O ingon ana, doon na gyud makita nga leader para doon ay simbolos panagiusa kay kung walay leader lagi, wa wa gyud. Na sa Supreme Court pud nato, ingon ana gihapon. Oh. Kung gusto nilang pulihan ang Chief Justice, pulihan. Basta kay naa gyud labaw, naa gyud prince. So bali ka ng simbahan ni Kristo, ingon ani unsa may unsaon na to pagpanag-ing. Ingon ani ang pangagamhanan sa Ginoo. Inani. Mupili siya leader sa 12 ka apostol. Kining mga apostol puros ni mga leader, mga shepherd, pero doon na gyud mas labaw. Parehas gud sa pagka magsasangyaw, gihimo niyang leader mga apostol, din si Kristo may pinakalabaw, chief. Pero mupili gyud siya vicar niya. Kay og wala na siya, mo take over tong iyang vicar kay dili gyud mawad-an og visible head ang iyang iglesia. So sa panahon nga diri pas Kristo, siya may visible head. Pero iyan ang gipangulitawhan si Pedro nga abot pasabot niya og wala na siya, ikaw na, Pedro. Asa man na mabasa? Katong sa Mateo 16 lagi, 13 ngadto sa 20, nga dong doon na siya pangutana nga ang mga huna-huna sa tao, private interpretation sa mga tao, wala magparehas. Katong sa Mateo 16 ba? Katong nag-ingon si Kristo nga sumala sa mga tao, no, iyang giingnan ang iyang mga tinunan, sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao, but pasabot siya, kinsa man ako. Nya lain-lain man ang hunahuna sa mga tao. Di man magparehas. Muna pod matud pa sa usa ka scholar pod aning Biblia, iyang analysis nga usa ka Katoliko, niingon siya nga muna example sa private interpretation nga dili, nga gidili. Gihulagway kuno diya sa Mateo 16:13 ngadto sa 20 ang authoritative interpretation og kana bang gitawag natog private interpretation. Kay katong akong giingon ninyo ba nga usa sa hinungdan nga nagkabahin-bahin tang mga Kristiyano kay private interpretation, kaugalingong panghuna-huna nato o kaugalingong pagsabot. Bawal man sa Biblia na sa 2 Pedro 1:20, bawal ng private interpretation. Oh. Dayon sa Proverbs 3, oh, Proverbs chapter 3 verse 5, mao gihapon. Gi discourage gyud ta anang kaugalingong pagsabot kay kanagong kinaugalingong pagsabot mo ni magkapabahin-bahin na to. Nya makita nato, mahulagway nato diha pud sa Mateo 16:13 ngadto sa 20. Katong akong giingon ninyo nga murag nagdulag gim kanabas Kristo diha kay gipaagi niya pangutana. Then kadtong makatubag mo'y silbing bida. Di ba? Oo. Unya, pag kuan diya, sumala sa mga tao kinsa man ko, unsay giingon sa mga tinunan, ikaw kuno nyor si Jeremias nga propeta o sa pato Elias, sa pato lain-lain. Oh. So, diha gihulagway ng kaugalingong pagsabot sa tao nga dili parehas ug dili husto. Dili husto ang ilang tubag. Unya, sa pag-ingon na ginya, oh, kamo bi ako mga tinun-an, sumala kanang kamo na gyud bi, unsa may inyong ikasulti kinsa man ko? Kinsa man ang anak sa taong gisgutan sa tagna? O kinsa may abtik ni tubag? Ang abtik ni tubag si Pedro. Unya, husto ra ba gyud? Unsa may ingon ni Kristo? Bulahan ka, Simon. Unya, atong masabtan nga ang tubag ni Kristo ni Pedro nga husto dili tungod sa iyang private interpretation. Kinaugalingong pagsabot, unsay giingon sa Ginoo? Bulahan ka, Simon, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagig tao kundili pinaagi sa akong Amahan. But pasabot gihimo ra siyang instrumento. Ang gadikta niya ang Amahan. Nya sa 12 ka apostol, nganong siya may gidiktahan sa hustong tubag? But pasabot man gud ana sa ingon ang teologo nga kana bang pare ingon nga klaro kay na diha nga si Pedro mo'y gipili sa Ginoo nga mahimong authority. Oh, mo ni gitawag nako nga kining Biblia di gid ta magkausa ani kung private interpretation. Magkausa lang ta kung sundon nato ning authoritative interpretation. But pasabot sa 12 ka apostol, diri gihimong labaw diri si Pedro. Siya mo'y gi-authorize nga mangulo. Labi na kung basahon ng Mateo 16:18 man to, katong niingon ng Ginoo nga, "Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko akong iglesia." Dayon sa 19, pag-ingon pa niya sa 18, "Tukuron ko akong iglesia, bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog ni ini." Sa ato pa, lig-on ang iglesyang gitukod niya. Then, "Ihatag ko kanimo ang mga yawis sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot." Oh, sa 12 ka apostol, nganong siya ra may gisultian na? Oh. So, sa ato pa, sa 12 ka apostol, siya may silbing prime minister. Kung baga sa Supreme Court pa na, siya may chief justice. Oh, sa 12 ka apostol. Oh. Ingon na na, may ka nga, Veritas, walay visible head lagi gipili is Kristo. Nahinumdum kong debate sa Cebu ni kuan ni Brother Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo o ni Brother Ramon Gitamundok, ang atong presidente sa Catholic Faith Defenders. Hinumdum ko nga baling nigar ni Ramil Parba nga sa 12 ka apostol wala ko labaw nila, walay prince kay tupong ra kuno ilang katungdanan. Nya namulandong ba ko ko naa pa ko anang debatiha, hunghungan man gyud ako to si kuan, Brother kuan Ramon Gitamundok, siyang tanawa ra guna sila. Supak-supak anang siya sa 12 ka apostol, labaw si Pedro. Niya tanawa ra gud ng ilang mga ministro, di ba? Dili man na tupong na may executive minister, naampoy labaw. Wa ba na ma-inconsistent na Iglesia ni Cristo ana? Nga katong debate nila, pamatud-an sa Catholic Faith Defender nga sa 12 ka apostol si Pedro may labaw. Siya may chief justice. Gisupak ni Ramil kay tupong kuno tanan katungdanan sa mga apostol. Ya, kung atong ayuhon magyug balanse, nganong gisupak man na nilang pagtulun-anan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol si Pedro may labaw? E gitugyanan sa mga yawis ng sa langit. Anong gisupak man na nilang pagtulun-ana nga sila mga ministro sa Iglesia ni Cristo dili man tanan puros tupong og katungdanan? Na may pinakalabaw kanang executive minister. Di ba? Executive minister, di ba? Mas labaw na executive minister kaysa ubang ministro. Di ba inconsistent? Ang oh, it does not follow. Murag dili gyud ka kasaligan, katuhuan ning punduka nga naman. Supak-supak sa usa ka pagtulunan nga sa ila naa po na mura ba og murag mapanag-ing nako, pasayloa lang gyud ko. Mapanag-ing nato ng ilang baruganan sa usa ba ka amahan nga mo pamulong ngadto sa iyang anak, "Anak, ayaw paghubog-hubog ha, ayaw pagpalahubog." Nya siyang gasulti ana, palahubog. Uy na na ba? Ngano man kay ilang gisupak, gisupak sa Iglesia ni Cristo ang pagtulunan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol si Pedro may labaw, silbing prime minister o executive minister o pope may atong tawag ana, parang mubo ba. Mas o chief justice. Si Pedro may chief justice sa 12 ka dyan eh, apostol. Supak na nila pero sila naapon sila chief justice o kanang executive minister, di ba? Di ba murag sama na? Mao na nga kamo na mo balanse ana, mga tinahod nga tigpaminaw, kung angayan ba nato sila pasakupan. Nga wa man na inconsistent man ilang baruganan, supak nila ang pagtulunan sa Katoliko nga sa 12 ka apostol dunay labaw. Nya sila na ay labaw po executive minister. Oh, kay kung tupong ratanan, nganong inig kamatay ang pulihan man. Pulihan man nila inig kamatay sila executive minister, pulihan dayon no, sa anak. Kay naa man po na sa Biblia nga inig inig mabakante ang katungdanan, pulihan jud na, nasa Buhat 1:20. Oh. Buhat 1:20. Ang katungdanan ko no, kung naa diha sa King James Version, kung basahon na to na. Giingon diha, "And his bishopric let another take." But pasabot kung ato gyud ang basahon na kanang chaptera, ang gitumbok diha si katong katungdanan ni Ped na no, katungdanan ni Judas nga nabakante kay gahikog mo to si Judas. Unya, but pasabot, pulihan ko no si Judas. O nag-eleksyon man gayon to sila, nya dili man to block voting ilang eleksyon. Pinaagi man to ripa. Nya ang napilian isipuli ni sa katungdanan ni Judas mao si Matias. Basahan ninyo na. So, mao na, mga igsuon. So ang katungdanan mabakante, pulihan. Oh, mao na nga kanang katungdanan ni Pedro pod, pagkabakante, kinahanglan duna gyud puli. Oh. Moingon ra ba na sila naa lain po nilang inconsistency ni moingon sila nga naa man po'y tinuhuan ko nung moingon nga di sila mosupak nga si Peter mo'y Prince of the Apostles o mas labaw. Kanang tinuhuan ni Herbert Armstrong, kanang naay Plain Truth magazine gani. Oh, hapit po ko nadala ana sa una, kanang kang Herbert Armstrong nga Worldwide Church of God nga Sabado ang Sabat. Agi man ko ana, hapit ko madala ana. Si Herbert Armstrong mutuo ang primacy of Saint Peter, nga sa 12 ka apostol labaw si Pedro. Pero di lang sila mo recognize nga ang mga puli kini nga atong mga Santo Papa. Mura bag mahulog ba nga walay puli. Way nagkapuli. Pero katong ilang membro akong gipangutana, na pugos pag-ingon nga si Santiago kuno may napuli. Yung nga wala ba po'y records Biblia nga si Santiago may napuli. Hinoon dili magpud mabasa diha tanan sa Biblia, kay kana galing pagtulunan sa Katoliko nga si Linus may nagkapuli sa katungdanan ni Pedro, wa man po na sa Biblia nga siya may nakasunod, pero mabasa iyang ngalan, no, nga ang ngalan ni Linus mabasa diha sa Ikaduhang Timoteo 4:21. Ikaduhang Timoteo 4:21, basahan ninyo nga si Linus may naka ang iyang ngalan mabasa diha, pero dili mabasa sa Biblia nga siya may nakapuli sa katungdanan ni Pedro, pero duna gyud puli. Wa lang masulat sa Biblia. Ya, kung moingon ka nga di na tinuod Veritas nga si Linus may nakapulis katungdanan ni Pedro, sa dihang wala na si Pedro, na martir man to dito sa Roma, di ra ba pud mabasa sa Biblia nga na martir siya sa Roma, muna di pa sila motuo. Oh. Mao na nga basta dili kuno mabasa sa Biblia, dili kuno tuhuan kay di tinuod, dili oy, dili tanang dili mabasa dili tinuod. Kay kana lang kuan po do. Sila mismo panlitan kana Iglesia ni Cristo. Mag-ilis-ilis mo po ng ilang ilang mga executive minister kay inig kamatay pulihan man day nila. Nya wala man sa Biblia. Na di po ta motuo na. Manlingit maingon sila nga dili mi motuo nga ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro si Linus. Bisag mabasa na iyang ngalan diha sa Biblia, Ikaduhang Timoteo 4:21, dili mi motuo ana Veritas kay dili man mabasa sa Biblia nga si Linus may nakapulis katungdanan ni Pedro. Na kung kana mo ilang argumento, ako pod moingon pud ko nga dili mi motuo nga si Felix Manalo mo'y unang executive minister o sugo. Dili pa mi motuo nga si Iranyo Manalo mo'y nipuli niya pagkamatay ni Felix. Di po ni motuo nga pagkamatay pod ni Iranyo si si kuan na pod, si Eduardo Manalo. Di mi motuo. Ano di man ka motuo Veritas nga klaro man kay na? Oh, naa man gyud na dito at bisag tanawon mo dito sa Luzon, di ba naa na sila? Oh. Madi lagi ko motuo kay wala sa Biblia. Na mo na example ba nga na but pasabot nga gumikan ba na kay di mabasa dili tinuod. Na ako moingon ko tinuod nga ang unang labaw sugo, executive minister sa Iglesia ni Cristo si Felix, then pagkamatay niya gipulihan ni Iranyo, then pagkamatay po ni Iranyo gipulihan ni Eduardo. Tinuod na, pero wala na sa Biblia. Oh. So kana pong pagtulun-an namo sa Katoliko nga pagkamatay ni Pedro, kisa nakapulis iyang katungdanan, kay ang katungdanan mabakante, duna maging mupuli. Buhat 1:20 ang among gi, gi gitudlo nga mao si Linus. Mabasa ng iyang ngalan gyud diha sa Biblia na sa Ikaduhang Timoteo 4:21. Di lang mabasa nga siya may nagkapuli. Inani mo guna, mga igsuon. Nganong kay do naman ko'y uban moingon nga ngano man pong si Linus nga pagkamatay ni Pedro naa pa may apostolain, nganong dili man apostol, nganong si Linus may nakapuli? Ay, magbuot ba day ka? Yan ingon bagod ang Ginoo nga kinahanglan apostol gyud may makapulis katungdanan ni kuan ni sana ni Pedro? Wala man pud nag-ingon ng Ginoo ana. Ingon ani man gud, mga igsuon, duna man gud tagna sa Biblia, duna tagna sa Biblia nga ang gingharian ni Kristo masabtan nato nga ibalhin ang sentro. Imbes Jerusalem ang sentro sa iglesia, mabalhin sa laing dapit. Na sa Mateo 21:43 ba na wa kung wa ko masayop, nga nag-ingon si Kristo nga ang akong gingharian pagakuhaon nga na kaninyo og igatugyan sa usa ka nasod, usa ka tawhan nga magmabungahon pag-ayo. O nganong nakasulti ang Ginoo ana kay Didto gud sa Jerusalem, pagsugod niya sa iglesia, daghang kaing mga kadugo niya nga dili motuo niya. Mas maypag magwali siya sa ubang lugar kay sa iyang kaugalingong dapit kay daghang supakiro. Munang medyo na hinawaeng siya dito sa Jerusalem, munang nakapamulong siya sa Mateo 21:43 nga ang gingharian kwaon diha ninyo oy gatugyan sa usa ka dapit nga magmabungahon kaayo ang akong iglesia. Na unsa man ang dapita, unsa man ang lugara? Nasa Buhat 2:39, layo kuno na sa Jerusalem. Layo nga dapit, dili halayong silangan na igora. Layo, Buhat 2:39. Layo kuno na sa Jerusalem. Nya unsa man yun ang lugara? Nasa 22:21 sa Buhat, mga lugar kuno na sa mga Hintil sa tupad dili Hudyo. Oh. Unya unsa man yun ang lugara? Nasa Buhat 23:11. Roma, gatong giingnan ni Kristo si Pablo. "Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma." So ito pa, ang giunahuna di ay ni Kristo nga balhinan sa sentro sa iyang iglesia, Roma. Nya, ang pangutana, Roma ba gyud? Roma, basahan ng Roma 1:6 ngadto sa 8. Di ba? Naabot gyud sa Roma ang ila kunong pagtuo sa Roma nadungog sa tibuok kalibutan. Basahan niyo na Roma 1:6-8. Mao na nga natuman ang tagna diya sa Mateo 21:43 nga ibalhin ang sentro sa iglesia gikan sa Jerusalem ngadto sa Roma. Mao nang Roma na ang sentro. Buot pasabot, oh, Mapamatud-an man nato na sa history, wa lang noon sa Biblia nga si Pedro naabot ra ba sa Roma. Buot pasabot, ang iyang lingkuranan nga tua na sa Roma, wala na sa Jerusalem. Buot pasabot, kung kinsay makapuli niya dito sa Roma as bishop, as leader, automatic siya gyud mo mahimong puli. So, nagkataon nga si Kuan, si Linus, mao na nga si Linus gyud mo'y nakapuli sa iyang atungdanan dito sa Roma. Pero nindot kayo kung mag-research mo ayo ana sa history gyud, church history. Kay si Linus man gyud nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Kay kung mabakante ang katungdanan, du pulihan man gyud na. So basahin ninyo ang ngalan ni Linus na sa Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 21. Usbon ako ha. Ang ngalan ni Linus nga napuli ni Pedro mabasa sa Biblia. Ikaduhang Timoteo 4:21. Pero dili mabasa nga siya mo'y nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Pero tinuod ni kay naa man ni sa history. Kay kung mayon sila, "Di may mutuo ana beritas kay wala sa Biblia." Ah, dili po ta mutuo nga ang nakapuli sa katungdanan ni Felix Manalo si Iranyo Manalo kay wa man po na sa Biblia. Ah, di po mi mutuo nga nakapuli sa katungdanan pagka executive minister ni Iranyo mao si Eduardo. Di mi mutuo kay wala sa Biblia. Na pagkasakit ana kanang inconsistency nila, mga igsuon. Na ayuho nila makmak ra ba ning Katoliko sila mga programa? Na di ra ba po nila ayuhog basa ng mga referensyas Katoliko pang putlon-putlon nya sila may mapasabot. Luoy taong kayong naminaw og dili magtuon. Unang nidaghan po na sila. Ya, gunahon-naon ra ba gibahin-bahin nila ng katawhan ni Kristo. Dayon, mga igsuon, dili lang gali kay sa mga Santo Papa na to gikan ni Pedro, dili lang kay ang ngalan ni Linus may mabasa na pagi usa ka Santo Papa nga mabasa iyang ngalan. Pagka ani man ano sa akong record diri, si Linus ang iyang pagdumala mga 67 ngadto sa 76 AD. 67 or naman gali po na 64 kay naman po yung mga historian gud magparehas ug asa magsugod, pero di na importante, no. Basta diri sa record nga akong gitanaw, si Peter giingon diri, Saint Peter of Bethsaida in Galilee, Prince of the Apostles, was the first pope. He resided in Antioch and then for 20 years in Rome, where he suffered martyrdom in 64 or 67 of the modern era. He was followed by Saint Linus. Oh, nya, aman to kung atong tuhuan ning 67 dili ning 64 kay sa record gud sa history ang pagkamartir ni Pedro dito sa Roma 64 or 67. Then diri sa record nako diri sa kuan man ni, by the way, ang source ani National Catholic Almanac from Anuarto Pontificio, no? No. Pagkamartir ni Pedro dito sa Roma niadtong 67 AD, oh, kinsa may, oh no, dili 67, 76 AD. 76 AD. Kinsa may Nawala ko. Nawala ko. 67 AD adto sa 76. Nasipyat ko. At ay akong ginuhuna de Anacletus man to pagka 76. So diri sa data pag kamartir ni Pedro sa 67, si Linus din may napuli. O giingon diri, oh, Saint Linus gani iyang birthplace gibutang pa diri, Tusya. 67 to 76. Then pagka matay pud ni Linus ni adtong 76, gipulihan pud siya ni Anacletus. Kining Anacletus, oh, naa gini Rome gani gyud iyang birthplace. Oh, Rome birthplace, no. Si Anacletus from 76 AD to 88 AD. Dili ni mabasa iyang, wa ko kabasa ani sa Biblia iyang ngalan, pero ang ikaupat nga leader o visible head, si Clemente, mabasa iyang ngalan sa Biblia. Nya, kuan ra ba gyud ang iyang birthplace, Rome. Basahan ninyo sa Pilipos 4:3 ang ngalan ni Clemente. Pilipos kapitulo 4 bersikulo 3. San Saint Clement na iyang birthplace Rome. Then ang iyang pagdumala isip visible head sa iglesyang gitukod ni Kristo, 88 AD man to namatay si Anacletus. Oh, 88 AD po din siya ni assume. 88 AD ngadto 97 AD. Na dili ko ka memorize pag yun ani, ayuhon ni wa na tay igong panahon, mga igsuon. So padayon ta sunod Domingo pohon kay wa na tay igong panahon, no. So by the way, no, di man gyud nato makarga gyud sa usa ka oras ang isyu aning panaghiusa. Pero hinahinayon lang nato ni. At ang ining sunod Domingo pohon, kung mutugot pa ang kahitasan nga mapadayon gihapon ning maong tulumanon. So wa naman ko igong panahon, sama sa ako nang gipamulong sa miagi nga ayaw ninyo tuhui ang atong gipanulti dinhi nga makadaot. Tuhui lang ang kamatuoran sa atong pagtuo nga gipaagi sa Dios nining atong tulumanon. So ang akong tawhanon ay ninyo giapil ang kamatuoran lang. So sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa Pikas Lowak, no Daniel Luro Taxi Lumba, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.